Okay, maayong buntag pag-usab sa tanan. Dili ta magalangan, diretso ta sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo makita sa libro sa Unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 4 ngadto na sa bersikulo 8. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, ang gugma mapailubon og maluluyon, dili kini masinahon o tig panghambog. Ang gugma dili mapahitason o bastos. Ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan. Ang gugma dili masukanon o matinumtanon. Ang gugma dili malipay sa dautan, kundili sa kamatuoran. Ang gugma mo pailob, mutuo, mulaom ug mulahutay gayod. Ang mga pagpadayag sa langit ng mensahe lumalabay lamang. Ang mga hiyas sa pagsultig lahi nga pinulungan mawala ug ang kahibalo mahanaw apan ang gugma dili gayud matapos. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong magaampo ta. Ginoong Dios, salamat gayud sa imong pulong nga ako ang nabasa. Panalangin ni kini Ginoo masabtan namo kini ug ikaw gyud maga-open sa among mga kasing-kasing Ginoo aron kini pulong nga dunay gyud luna sa amo ang kasing-kasing Ginoo. Ug mo pahinumdom kini sa amo Ginoong kinabuhi samtang kami nagaalagad kana kanimo. Ihatag usab gani kanako ang langitnon ug talagsaon nakaalam aron aduna ako'y kahibalugyod sa pagsaysay ug pagtuki nining imong pulong. Ako ang ginasali ginatugyan kanimo ang tanan. In Jesus name I pray. Amen. Ang usa ka kandado kung gamitan nimo og usa ka dili mao nga susi para niya bisan unsaon nimo og liso-liso di kina maabli. Daghan tag gisulayan sa kinabuhi. Kining pangwarta, lain-lain na panalapi, lain-lain na kalipayon, kalibutan, para lang maablihan nato atong kasing-kasing diha sa gugma, apan dili gyapon o wala gyapon na abli. Kinahanglan nimo og susi nga tinuod nga makaabli sa mao nga kandado. O gikinahanglan nimo ang tabang sa Ginoo. Kaya ang Ginoo ra gyud makahatag kanimo sa tinuod na gugma ug makaabli sa imong kasing-kasing nga nagapangita sa tinud-anay nga gugma. Ang tanang mga butang niining kalibutana temporaryo lamang. Mulabay lamang. Ang kwarta mulabay, ang kalampusan mulabay, ang mga gasa mulabay. But the Bible says, love never fails. Mulabay maning tanan, pero ang gugma sa Ginoo dili gid mapakyas. Ang mga tropeyo abug-abugan. Kasabay hilig basketball diri og naka angkon og trope. Championship ba or MVP ba ka? Nakaangkon ka og tropeyo. Imo ka nang gibutang diha sa ibabaw sa imong patunganan. Ingon nga display. Pero nilubad og napuno og abog. Ang tanan limong tropeyo sa kinabuhi, mga kalampusan, mga kadaugan, mga bahande, mga naangkon na mga kalampusan diri sa kalibutan, naangkon na mga pasidungog diri sa kalibutan, kanang tanan walay kapuslanan, mulubad og mahanaw kanang tanan. Pero ang gugma sa Ginoo maghatag kanimo og walay katapusan nga impact diha sa imong kinabuhi. Why? Kaya ang pulong sa Ginoo nag-ingon, John 3:16, kay gihigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod niana gihatag niya ang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. Tungod sa gugma sa Ginoo, makaangkon ka og walay katapusan nga impact. Unsa man na siya? Ang kinabuhi nga walay katapusan. Now, ang atong mensahe ning taknaa sa kabuntagon, magahisgot kita nining ginatawag love that never fails. Ang gugma nga dili mapakyas o gugma nga dili mapakyas. Kumusta ang imong gugma igsoon? Napakyas ka na ba o ikaw ang gipakyas? Unta, bahalag napakyas ka basta kay di lang ikaw mo pakyas. Now, first, the character of true love. Ato tan-awon unsa ba gyud ang kinaiya sa tinuod na gugma? Kay basig niingon ka sa imong kaugalingon nga tinuod na ni ako ang gibati nga paghigugma. Kanina sa Sunday school, amo ang gisgutan kadali ang mahitungod sa gugma. Nga diin ang atong kasing-kasing limbungan. Madalas sa kalimbungan ni ini. Ano man? Tungod kay sigurado ko, abot lang kung tanan ba na adri sigurado ko nga before ka naminyo anang imong asawa, nakatrato pa ka. No.
ug sa imong trato before ang imong asawa, nakaingon ka sa mao nga binuhat nga gihigog magyud nimo. Pero how come nga dili man siya ang imong asawa? Okay lang si Carla kay una man kunyang hinigugma. No? Pero usually sa tuwa, daghan tag gisultian nga gihigugma ta ka. But the end, dili siya mao ang imong naminyuan, nabana or naasawa. Kini tungod kay mao kanay kamatuoran na ang atong kasing-kasing limbungan. Matud pa sa Jeremiah 17:9 kung ako masayop or 9:17. Walay sama kadautan o kalimbungan sa kasing-kasing sa tao. Kinsay makasukod niini. Kung saan kasing-kasing sa tao, walay sama kadautan o kalimbungan niini. But pa sa but, dili stable ang imuhang kasing-kasing. Makaingon ka nga nahigog makakaron. But unya dili na pod. Tungod kay dili stable, limbungan siya sa lakto na pagkaistorya, sa biblikal na pagtuon, limbungan ang atong kasing-kasing. Apan ang Biblia nagtudlo sa ug nagsulti sa usa ka kinaiya sa tinuod na gugma. Ang 1 Corinthians 13:4 down to 7, love is patient. Unsa ang gugma? Ang gugma mapailubon. Ha? Kung imong lantawon ang mapailubon ug mapaubsanon, daw halos pareha og kahulugan, pero dili na mao, dili pareha og kahulugan. Ang gugma nga mapailubon, mao kining gugma nga makapaabot. Mao kining gugma nga mulahutay. Na? Kana bitaw gugma nga magpaabot. Abot ba kung nabay gisaaran sa inyo diri nga natoy nadungog nako nga. Natoy ka istorya siguro nadungog nako nga istorya. Napakyas siya sa gugma. Ngano napakyas man siya sa gugma? Kay giingnan daw siya sa katong iyang gipangulitawhan. Nga 5 years pa una magminyo. So wala siya magpaabot kay 5 years pagod. Usa ka timaan, mawa siya kapaabot. Giingnan siya sa babae nga sa after 5 years pa man ko magminyo. Pero tungod kay dili man siya, wala man siya kapaabot, yang gibulagan. Ngayon sa di na lang ta magpadayon sa ato ang gugma kay layo pa man tong 5 years. Daghan pa daw mahitabo. So tuod man, tama siya. Kay wa man after 5 years, naminyo man tong babae. No? So sa ako po una-una, dili ito tinuod na gugma. Kaya ang tinuod na gugma, makapaabot man. Mula hutay. Buot pa sa buot, bisag unsa pa'y mga pagsulay, mula hutay. Ang imong gugma sa Ginoo, bisag unsaon pa na pag kuso-kuso, bisag unsaon pa na pag-uyog sa mga pagsulay o mga problema sa kinabuhi, mula hutay ka sa pag-alagad sa Ginoo. Kay tinuod na nga gugma. Pero kung pag-abot sa mga pagsulay o mga problema, mubiya ka, mutalikod ka, o ang pinaka-worst, mubalik ka sa kalibutan, dili na tinuod na gugma. Kaya ang tinuod na gugma, mula hutay siya. Hinumduman nato ang ato pagkakristohanon, dili ni kanunay, hayahay. Ayaw mo paghuna-huna, nga nag-alagad mo sa Ginoo kay para hayahay ang inyong kinabuhi. Dili na ayahay, dili hayahay ang maangko nato mga lagad sa Ginoo. Kay even si Jesus Christ, dili sa kalibutan, niingon siya, pagasakiton mo, tungod ka nako. So sa diha nga mga lagad ka sa Dios, pagasakiton ka. Unsa man ni mga kasakit, mga problema, mga pagsulay, apil ng mga persecution, labi na ko ng imong mga relatives, ang imuhang mga immediate family. Wala makauyon sa imuhang pag-alagad sa Ginoo. Wala makauyon sa imuhang gisudlan na pundok sa mga Kristohanon. Sila ni ang usahay mo persecute sa imuha, aron dili ka kalahutay. Apan igsuon ang pulong sa Ginoo nag-ingon nga ang tinuod na gugma mulahutay, mupailob, mupadayon bisag unsaon pa siya og latos, bisag unsaon pa kini siya og uyog, bisag unsaon pa ni siya sa tayog, aron lang siya muhunong sa paghigugma sa Ginoo, apan ang gugma nga tinuod siya mapailobon. Another one, ang gugma buutan. Love is kind. Kumusta ang imong
gugma igsoon. Gumusta ang imong kinabuhi igsoon? Ana bataan ni kining love is kind. Ang gugma buutan daw. Kumusta ang imong gugma? Buutan ba o nagtinguha sa pagpanimalos? Ang pulo sa Ginoo nag-ingon, love is kind. Ang gugma buutan, maayo. Igsoon ang pasabot nining kind na bisan unsaon ka pa, bisan unsa pa imuha, unsa pay buhaton sa imuha, bisan unsa pay madungog nga dili maayo against kanimo, magpabilin ka nga buutan. Maayo. Another one, love is humble. Dili hambog ha. Ang gugma humble. Unsa man yung humble? Motong gingon kanina, mapaubsanon. Buot pasabot sa mapaubsanon nga dili ka basta-basta madala, mag-trigger. Dili ka basta-basta mo react. Tungod kay mapailubon o mapaubsanon ang imong gugma. Tungod kay naa ka ani nga klase nga gugma ang mapaubsanon. Ang pulong mapaubsanon kun imo ning sabton dili ning ang kini nga kinaiya katuning tao nga wala gapasidungog siyang kagulingon. Dagag tao nga garbuso kaayo. Instead na pasidunggan ang Ginoo, ang iyahang gipasidungog ang iyang kaugalingon. Unsa sa kamaayon tao, unsa sa kabuutan nga tao. Ang example sa tao nga dili humble, parehatong tao nga parisiyo nga nagampo dito sulod sa templo. Kasi diha nga nagampo sa dito mingon siya sa Ginoo nga Ginoo, ako usa ka tawo nga maayo, matarong. Ako tawo nga manggihatagon, matinabangon. Ako tawo nga walay kaaway. Nagtabang ko sa mga kabos. Mao ni ang example sa tao nga dili humble, tao nga dili mapaubsanon, nga diin ang iyang nakita mao ang iyahang kaayuhan. Ang iyang ginapataas, mao ang iyang kaugalingon, imbis nga ipataas ang Ginoo diha sa iyang kinabuhi. Mao ni ang tao nga diin wala kaniya ang tinuod na paghigugma diha sa Ginoo. Nabisag unsa pa unta ang imuhang naangkon sa kinabuhi. Ayaw gyud hunahunaa nga kini imong naangkon tungod nimo, tungod sa imong paningkamot, tungod sa imong pagkamaayong tao, tungod sa imong pagkabuutan, tungod sa imong pagkamatinabangon, tungod sa imong hago, kundili kining tanan ang imong ipataas mao lang gayod ang Ginoo diha sa imong kinabuhi. Na kung nahimo ka mang professional, ayaw gyud hunahunaa nga nahimo kang professional tungod lang sa imong paningkamot, tungod sa imong mga paghago, apan imong hunahunaon nga kini tungod sa grasya sa Ginoo. Ang Ginoo gyud hinungdan niining tanan. Kung nahimo ka mang malampuson sa kinabuhi, naadunahan, nahimong kwartahan, nahimong ilado, nahimong sikat, hunahunaa nga kini tungod sa grasya sa Ginoo ug dili tungod sa imuhang mga buhat o tungod sa imong paningkamot. Another one, ang gugma, ang tinuod na gugma, ang karakter sa tinuod na gugma siya forgiving. Usa daw, mapinasayloon. Kung moingon tag mapinasayloon, murag lisod kaayo. Ha? Lisod kaayo ang paghatag og pasaylo. Sugot muuyon man mo o dili, pero murag lisod gyud. No? Kay ang iring bitag tamakan nimong tiil o ikog, mabawas mo yun na. Ang iro pod tamakan nimong ikog ana or tiil, pakon jud ka. Ang bitin pod, tistigig tama kung kuan ana. Ikog or lawas, di ba? Matusik pa na. Kana bitaw ang sabong bitaw. Ha? Sig hilig mong sabong, di panidir ko ng manok. Bisag nilukapan na. Bisag murag patay naman siguro manok ka ni. Pero nganong alsahon pa man sa unsay tawag ana? Masyador may tawag ana. Kanang alsahon ang duha. Kaya na pag yun. Nang hagba na. Pagkauman, puniton, kaya na pag yun, ibuta sa yuta. Kaya naman, makasipa man to. Ha? Katong isang medyo, murag budaog na kita siya. May swerte, may puruhan pa nga mapatoy mapilde. Ano man? Di posible, katong kamat yun nun, manipa pa to. Huwag matsambahan ang kilikili atong manuka nga medyo lagsik pa. Apilde, yun siya. Ubaos yun. So, mga na kumingan tag, pagpasaylo, murag kini nga klase nga kinaiya, pagkalisod-lisod yun.
Ha? Ano man, kay kundi pa ni sa lisod, murag di man takita kaaway. Bisan si Pedro, lingo-lingo siya. Ha? Pag-ingon ni Pedro, ingon niya, Ginoo, kapila ba pasayloon ang tao nga nakasala? Kapito ba? O, kaya ni Pedro, buot pasabot. Kaya niya nga pasayloon ang tao nakasala kaniya 7 times. Kaya ni mo ang 7 times? Ha, murag, isa siguro, pwede pa, pero ikaduha, murag, labhag yung karon. Utruhe. Ba? Murag, makaya pa ni mong isa siguro. Pero pag ikaduha, murag, di na gyud. Maingon na Diyos ka, murag tayo, kini, nabautismuhan na may kuwanay, pero kining kinumo na ko, apa na apil. Ha? Mubawas pa ni. Ano man? Lisod maghatag pasaylo. Pero mas lisod ang gisulti ni Jesus. Kung si Pedro kaya niya pasaylo sa tao nga nakasala 7 times, pero si Jesus Christ, ingon niya, dili. Ingon niya, kapila di ay? Kapito. Kung moingon tag kapito, sa laing istorya, 70 times 7. Kapituan, which is 70, 70. Kapito, 70 times 7. Walay makapasaylo, 70 times 7. Ang pasabot ni Jesus Christ, kung imong sabton, dili nang itutal nimo ng 70 times, kung dili dapat ang pagpasaylo, walay kinutuban, walay utlanan. Kay walay makapasaylo sa 70 times 7. Ang kahulugan sa 70 times 7 is unlimited. Walay kinutuban, walay katapusan ang pagpasaylo, walay utlanan. Kundili, muhatag ka lang sa imong pagpasaylo. Muna ang karakter sa usa ka tinuod na gugma. Kung lisod ka makapasaylo sa imong silingan, sa imong bana, asawa, igsuon, mga amigo o higala na nakasala sa imuha, tun-i ang karakter sa tinuod na gugma. Kung unsay indikasyon niini sa kinabuhi sa Kristohanon. Kay even si Jesus Christ, gipakita niya ni, takos bata nga higugmaon? Dili ta takos higugmaon. Kay tiktang tanan, guilty sa sala. Ingon ang pulong sa Ginoo, kitang tanan, nahilayo sa Ginoo, nakasala og nahilayo sa Ginoo, walay gusto mo buhat og maayo. Walay gusto moalagad sa Ginoo. Tanan nato gusto buhaton, puro sala. Pero kay nakita sa Ginoo nga kung kini magpadayon, mga matay tatanan spiritually. Malaglag ta dito sa impyerno, hinungdan nga naggunahuna ang Ginoo o unsaon niya pagtubos ang tao, nga bisan luyo sa iyang pagkamakasasala, makapuyo gyapon sa dito sa langit. Hinungdan nga gipadala niya iyang buktong anak. Pagpakita sa iyang gugma diha kanimo. Mo nang ingon ni Jesus Christ, wala ko mianhi alang sa mga matarong. Kaysa lakto do pagkaistorya, walay matarong. Mo na ingon niya, wala ko miani aron sa pagluwas sa mga matarong kundili sa mga makasasala. Ug sa imong tan-aw do na bay matarong? Wala akong gingon, makahimo ka og matarong o usa ka maayong buhat tingali ka isa ka duha ka tulo. Pero dili nimo kayang barugan na nga hantod mamatay ka, matarong ka ug dili ka makasala. Mo na si Jesus Christ, miingon siya, wala ko miani alang sa mga matarong kundi aron sa pagluwas sa mga makasasala, kay kitang tanan makasasala. Ingon ang pulong sa Ginoo sa kung gingon ganina, Romans 3:23, nakasalang tanan ug nahilayo sa himaya sa Dios. Manang kinahanglan nato og mupasaylo kay mao ni ang kinaiya sa Ginoo nga gibutang niya sa tuwa, gitudlo niya sa tuwa. Gipasaylo gani ta sa Ginoo, ngano di man ta kaya mo pasaylo? Nga ang Ginoo man ang sumbanan sa ato ang paghigugma. Love is how you act when emotions are gone. Ikaduha, love in relationships. Episo 5:25. 5:25, wala niya. Mga bana, higugma ang inyong asawa. Ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Now, notice the word. Mga bana. Nganong bana may gisgutan riya? Bana ang gisgutan ni Apostol Paul na higugma ang inyong asawa. Ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan. Tungod kay ang sumbanan sa usa ka bana, ang iyahang prinsipyo sa klase sa paghigugma, mao ang sumbanan sa paghigugma sa Ginoo sa simbahan. Ngano man, ang bana mao'y head sa family. Wala ang bana mao gyoy
gigamit nga sumbanan ni Pablo, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa iglesia. Muna, kita na mga bana, ato ipakita ang atong gugma diha sa ato ang relationship nato, sa ato ang asawa, sa atong mga anak, sa atong ginsakpan diha sulod sa panimalay. Ug dili lang na siya. Ingon pa, padayon na, ingon pa dili, mga bana, higugma ang inyong asawa, ang imong marriage life, ang imong kaminyoon, imong ampingan, ang imuhang mga saad diha sa imong asawa, imuhang tumanon ug timan-an. Imong family, di ba ingon diha? Imong pamilya, imong mga anak, appeal sa imong relationship. And then another thing, imong church. Kay gigamit ni Jesus Christ dira ang sumbanan sa iglesia. Ang imuhang church, ang imuhang but pasabot, ang imong spiritual life nimo. Imong ampingan ug ipakita ang imong tinuod na paghigugma diha sa imuhang church, diha sa imuhang espirituhanong pag-nurture diha sa imuhang kinabuhi. Ano man? Mabuti na akong ginabalik-balik nga ang Satanas o ang yawa iyaha gayud na targeton nga gubaon ang imong pamilya. Ano man? Kay kung magguba ang imong pamilya, apektado ang imong ministry. Which is ang imuhang ang pag-nurture sa imong spiritual life. Apektado na siya. And we know, wala akong masayop. Atay kaigsuunan nga nabugnaw sa pag-alagad sa Ginoo. It's because ani nga sitwasyon. Manandili ta magkumpiyansa. Kay targeto ni Satanas ang imong pamilya para di ka mangalagad sa iya. Mao nang ikaw na ba na ipakita nimo ang imong love as a head diya sa imong family. Love sa imong asawa, sa imong mga anak, sa imong pamilya mismo. Kay aron dili maapektuhan ang imong church, ang imong spiritual na pag-nurture sa imong kinabuhi nimo diya sa Ginoo. Ano man, without love, ministry become noise. Masa daw, kung walay gugma, ang imong ministry, saba lang siya. Ingon ang pulong sa Ginoo, ang gugma nga, ingon pa diya, sama lang daw sa masaba nga piyang-piyang. Ibasahon na to. Ingon ang pulong sa Ginoo, sa 13, balikan na to ang 1 to 3. Kaya gibasa man na to ganina ang 4. So 1 to 3. Ingon niya, kung magsulti ako og laing mga pinulungan sa mga tao o sa mga anghel, apan walay gugma, ako sama lang sa kasaba sa nga agong o alingisig nga piyang-piyang. O kung ako adunay gahom pagpropesiya o makasabot sa tanang misteryo o sa tanang kahibalo o kung ako adunay hingpit nga pagtuo nga makapabalhin og mga bukid, apan walay gugma, ako walay kapuslanan. Kung akong ipanghatag ang tanan na akong katigayunan o kung itahan nako ang akong lawas aron sunubon, apan kung walay gugma kini o dili kini magpulos kanako. Kung walay gugma, sama lang sa masaba nga piyang-piyang ang imong ministry. Mao nang kinahanglan ipakita nimo ang imong gugma both sa imong family and sa church. Now, without love, ministry becomes noise. Katapusan, returning to our first love. Usually, mabugnaw ta sa pag-alagad sa Ginoo. Tungod kay lahi naman ang imong gihigugma. First love. Returning to your first love. Dili ni sa imong ex, ha? Ha? Ano man? Pasahon na to. Apan, ang ikasaway ko kanimo, mga wala ka mahigugma kanako. Sama sa sinugdan. Busa huna-huna, unsay imong sala. Pag hinulsol og buhata ang gibuhat mo sa sinugdan. Apan kung dili ka maghinulsol, muanha ako kanimo ug kuhaon ko ang imong butanganan sa suga gikan sa nimutangan niini. Unsay pasabot niya na nga bersikulo. Nganong inaana man ang pagkasulti niya ng pulunga sa Juan o sa gipadayag 2:4 o 5. Kini siya naggisulti kini ngadto sa iglesia dira sa Esmirna kung wala ko masayop niini. Gadiin nakita dito ug napamatud-an nga kini sila
nabugnaw sila sa pag-alagad sa Ginoo. Nabugnaw ang ilang paghigugma sa Ginoo. Tungod sa mga nagkalalain na mga hinungdan, nganong nabugnaw sila sa pag-alagad sa Ginoo. Og nakita kini sa Ginoo, mingon siya, ang ikasaway ko kanimo, mao nga wala ka na nahigugma kanako sama sa sinugdan. Maybe, nagpadayon gyapon ni sila as a church, nangalagad sa Ginoo. But the problem is, wala na sila higugma sa Ginoo. Ano bang, muna ginani ba? Nagsimba ka tuod, pero actually, dili na ang Ginoo ang imo ang gianhi sa simbahan aron higugmaon. You were here kasi tungod kay basin og para makita ka or basin tungod sa sponsorship or basin tungod kay membro ka ani nga simbahan. Murag nahimo na siyang routine ba nimo. Nahimo na nimong batasan na magsimba ka but actually wala na kay love sa Ginoo. Ha? Mura kag sa akong illustration kani adto. Mura kag kining electric fan, ni suga. Naadri sa sulod sa simbahan, but actually supposed to be mapuslanon na nga butang. Pero kung kana nga butang dili na konektado sa kuryente, wala na naipulos. Di na nimo magamit. Murag inana ang imong kahimtang. Naka sa sulod sa church, supposed to be mahimo kang active. Isip pagpamatuod sa imong gugma diha sa Ginoo. Pero tungod kay layo ka sa Ginoo, dili ka makahimo niana. Mo ni sila. Church man ig istoryahan ri Church di sila nga nagbuhat sa mga ritual kasagaran na buluhaton diha sulod sa iglesia. Pero naay gisaway sa ilaha. Ang ikasaway ko kaninyo, gibihaan ninyo ang una ninyong hinigugma. Kinsa man diay ang unang hinigugma? Si Jesus Christ. Ang Ginoo. Igsoon. Basin doon na kay problema spiritually. Ingon sa pulong sa Ginoo, returning to our first love. Kung tingali ikaw, medyo distansya na sa Ginoo, remember, hinumdumi. Kung giunsa ka pagluwas sa Ginoo. Hinumdum itong panahon nga diin suod ka sa Ginoo. Hinumdum itong panahon na ikaw prayerful sa Ginoo. Hinumdum itong panahon nga diin ikaw mihilak sa Ginoo tungod sa imong kaduol o kasuod sa Ginoo. Aron ma-renew pagbalik ang imuhang gugma diha sa Ginoo. Kinahanglan og paghinumdom. Mabitaw nang sa mga kaminyoon na dunay mga ginatawag na mga renewal of vows. During sa ilahang silver wedding anniversary, sa ilang gold wedding anniversary, kaslon sila usab, i-renew pag-usab ang ilang mga vows. Mao ni pasabot, remember your first love. Hinumdum itong unang pitik sa imong kasing-kasing. Hinumdum itong panahon nga ikaw grabe ka in love sa Ginoo. Hinumdum itong mga panahon na. Kay basin layo na ka sa Ginoo, layo na ang imong gugma sa Ginoo. Nakakatuod sa simbahan, but actually, layo na ang imong love sa Ginoo. Kung gusto sa Ginoo, hinumduman nimo to. And another thing, repent. Ano naman? Usa sa mga hinungdan na bation nato, nga layo na to sa Ginoo, it's because sa ato ang mga ginahimo. Kining ato ang mga sala nga ginahimo nato, ayaw ni siya pasagdihi. Ayaw ni baliwala. Ayaw na baliwala. Kay mura na siya og taya. Nga kung ang taya gani musugod kit-kit anang bakal bisag unsa pa kalig-on ng bakala mapuno na siya og taya og posible madaot na siya sa taya. Kung imuhang ginatolerate ang sala diha sa kinabuhi bisan gamay lang na siya bisan og sa tan-aw nimo nga murag okay ra man ako nga ipadayon ayaw gid baliwala igsoon kay gamiton ng Satanas para maoy gamiton niyang armas para ikaw mulayo ang imong gugma diha sa Ginoo. Ha? Si Satanas, hawd kay na siya mamasangil, hawd kay na siya mangintriga, hawd kay na siya mugamit og mga alibay para mailad kaniya, para mabugnaw kaniya. Gani ingnon pa kang Satanas, dili man kaangayan. Kay dautan man ka. Tanawa na imong binuhatan, no?
Mo na'y gamiton ni Satanas. Aron dili ka kalahutay sa pag-alagad sa Ginoo. So aron masinati nimo ang tinuod nga gugma, kinahanglan nimong mubalik sa first love nimo by remembering Him, by repenting your sin, and then, sa bagyod, return. Balik sa Ginoo. Ang gigamit ako na word, balik sa Ginoo, dili balik sa simbahan. Yan naman. Kay daghan mo balik sa simbahan, nga wa ka balik sa Ginoo. Layo sa Ginoo. Mana bitaw ang ginaingon, nga ang backslider, di lang nimo makita na nasa gawas nga dating Kristohanon, wa na mga lagad, balik sa kalibutan, or maybe nagpahulay, di lang na sila may makonsidera nga backslider. Bisan ka nang naa sa sulod, nga diin, dili na konektado sa Ginoo. You are considered a backslider. Layo ka sa Ginoo. Bisan naa ka sa sulod. Wala ka nakakonekta sa true power na mao sa Ginoo. Wala ka nakakonekta sa love sa Ginoo. Naa ka sa sulod tuod, pero mura na lang og usual ang imong life. Mura na lang siya routine. Nagasimba ka, but actually, wala na nimo na feel kung laba ka sa Ginoo, laban nimo ang Ginoo, mura ginana. So mao na dunay mga rason ni ini. O ang mga rason ni ini, isa sa mga rason is sala. Kung magpadayon ka sa paglunang sa kahilayan o sa sala, bation gyud nimo ang kabugnaw o ang pagkalayo sa Ginoo. Kinahanglan nga ang imong buhaton igsuon, hinumdumitong gihigugma ka sa Ginoo tong panahona. Hinumdumitong suod ka sa Ginoo tong panahona. And then kung naamang kay sala nga nahimo nga mahinungdan na nabugnaw ang gugma nimo diha sa Ginoo, na na-feel nimo nga distansya kaayo ka sa Ginoo, repent. Hinulsuli ang imong sala, basuli ang imong sala, and return, balik sa Ginoo, balik diha sa gugma sa Ginoo. Giyagin ako ang tanan sa pagtindog. Mga kaigsuunan ko diha sa Ginoo, ang tinuod na gugma, dili gayod mapakyas. Inumdaman nato ang karakter sa tinuod na gugma by pagpailubon, buutan, pagkamapausanon, pagkamapinasayloon, and also our relationships, atong marriage, life, atong kaminyoon, atong family, atong church, and then return to your first love. Balik sa una nimong hinigugma. Ang 1 John 4:19 unsay giingon? Nahigugma kita, kay ang Dios man ang unang nahigugma kanato. Hinumdumi na siya. Unang nahigugma ang Ginoo sa tua. That's why nahigugma kita. Ug hinumdumi sa kanunay ang klase sa paghigugma sa Ginoo. So igsuon, para mapuno ka sa gugma, you should come to Christ. Kung wala pa si Kristo sa imong kinabuhi, dool kang Hesukristo. Kung ikaw layo na sa Ginoo, return to Him. Balik ang Ginoong Hesukristo.